sa damulan, katuyuan, inugsod ko sa kalangitan, mga bulan ko kapitunan, imong ipahimutan, napagtantos ning kinabuhi, imong ipasan, kadang ka na ko sa kahugan, imong gihinluan, kinabuhi ko karon, nahugasan sa hamili mo dugo, walay sama kanimo kagamanan, walay arang magkatutog sa gugma mo. Kusog ka ngayon, pasidugan ka, hantod may kinabuhi, hantod may kusog, hantod may gininhawa, sa mabil ko'y mayawon ka, hantod niyaga sa kasing-kasing ko, bayawin ka o kalagaran ko. Sa damulan, katuyuan, inigsod ko sa kalangitan, mga bulan ko'y kapitulan, imong ipahimutan, habang Diyos ning kinabuhi, imong ipasan, alam ka na ko sa kahugaw, imong gihinluan, kinabuhi ko karon, nahugasan sa hamili mo, sama kanimo kagamanan, walay arang magkatupong sa gugma mo. Yes mo, kusog ka ngayon, pasidugan ka, hantod may kinabuhi, hantod may kusog, may gininhawa, sa mabil ko'y mayawon ka, hantod niyaga sa kasing-kasing ko, bayawin ka o kalagaran ko, hantod may kinabuhi, hantod may kusog, bil ko'y mayawon ka, hantod niyaga sa kasing-kasing ko, bayawin ka o kalagaran ko, Ginoo. Bayawin
Hallelujah. Sa makausap, mayong hapon sa tanan. So anak kami igsoon aron sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Aron sa pagsangyaw nga kung unsa ka maayo ang atong buhi na Dios. Kung unsa ka mahigugmao o ka matinud-anon ang atong amahan nga mao'y nagbuhat og nagmuga nining langit ug yuta. Hallelujah. Anak kami karon aron i-share kanyang tanan nga kitang tanan gipalangga og gihigugma sa tumbuhi na Dios. Sukad pa sa sinugdanan gitawag ug gipili kita sa Dios kay tungod iya kitang gihigugma og gipalangga igsoon. Bisan unsang sala o kasipyatan nga atong nabuhat sa matag adlaw. Pero ang paghigugma o ang pagpangga sa tumbuhi na Dios dili gayud mausab. Because our God is a God of love. Sukad pala sa sinugdanan igsoon mahigugmao na siya. Hangtod sa kahangturan ug walay katapusan ug dili gayud mausab ang paglantaw sa atong buhi na Dios. Dili mausab ang paglantaw ni Jesus kanatong tanan. Nasayang ang Dios nga aduna kitay kasipyatan. Nasayang Dios nga kita makasasala bisan unsa pang sala igsoon. Pero palangga og higugma kita ni Jesus. Ingana ka mahigugmaon o ka matinud-anon o ka maayo ang atong buhi na Dios. Maluluyon si Jesus. Hallelujah. That's why nagingon ang pulong sa Ginoo even sa Roma chapter 3 verse 23. Nakasala ang tanan og nahilayo sa himaya sa Dios. Kitang tanan gayud igsoon nahilayo kita sa presensya sa tumbuhi na Dios. Nahilayo kita sa kahimayaan sa tumbuhi na Dios tungod sa salaigson. Kaya ang atong Dios, kaya atong buhi na Dios, ang atong amahan nga tuwa sa langit ibalaan sa igsoon. Perfect siya, matarong siya, ug ang gingharian kayo sa tumbuhi na Dios, ang trono sa atong amahan is matarong igsoon, hello igsoon. Perfect. That's why atong buhi na Dios is balaan. That's why katungod kita makasasala. Nagingon ang pulong sa Ginoo nakasala ang tanan. Tungod sa salaig, so that's why kita nahilayo sa presensya sa atong buhi na Dios. But bisan unsa pa igsoon, bisan unsa kadako ang sala nga nabuhat sa katawan sa atong buhi na Dios. Bisan unsa pa ang sala nga nabuhat sa usa ka tawo, pero still nga palangga gihapon kita ni Jesus. Bisan unsa kasipyatan nga atong nabuhat sa matag adlaw, kaya ang tao gayon adunay kasipyatan. Bisan nga dili natutuyon nga magbuhat og sala, pero masipyat gayud kita. Kay wala gayoy tao nga matarong, kay wala gayoy tao nga balang perfect, kundi ang tanang tao gayon makasasala. That's why tungod sa guba sa tumbuhi na Dios, iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga mao si Jesus Christ. That's why nagingon ang pulong sa Ginoo ibig sa John 3:16, kay gihiguma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. O tungod diini gihatag niya ang iyang bugtong anak nga mao si Jesus Christ. Aron sa tanan nga moto budawat sa bugtong anak nga mao si Jesus nga gipadala sa Ama sa kalibutan, dili gayon malaglag. Kaya di tinguha sa atong buhi na Diyos nga kita malaglag igsoon. Wala nagtinguha ang atong buhi na Diyos o dili kayo disa sa atong amahan nga kita malaglag dito sa impierno. Ang tinguha o gidisa sa atong amahan nga atuwa sa langit nga kita mag-ubas siyang gingharian hangtod sa kahangturan walay katapusan. Ingana kita gihiguman ni Jesus Christ. Jesus loves you so much. Nasayod ang buhay na Diyos nga ang tao doon na gayoy kasipyatan. Gisabay mag-angkon diri nga siya nga dili makasasala. Gisabay mo angkon diri nga siya nga dili masipyat sa matag adlaw. Kita tanan gayoy adunay kasipyatan. But usa pa ang sala nga atong mabutigson, bisan adunay kasipyatan ang usa ka tawo, pero dili kayo mausab ang paglantaw sa atong buhay na Dios kanatong tanan. Gihiguma kita ni Jesus. Gihiguma kita sa atong buhay na Dios nga mao nagbuhat sa langit ug yuta.
That's why nagingon ang pulong sa Ginoo even sa John chapter 3 verse 17, kay wala gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan aron pagsilot, aron pagkondem, kundi gipadala hinon sa Dios ang iyang bugtong anak nga mao si Jesus sa kalibutan aron pagluwas kadto gikan sa kasalanan, aron sa pagpasaylo sa sala nga atong nabuhat sa matag adlaw, aron kita pasaylo sa sala nga atong nabuhat igsoon. Susultian ko ikaw sa tinuod, hayaw una-una nga suko ang buhay ng Diyos kaninyo. Wala masuko ang atong amahan kay tungkol sa sala nga atong nabuhat. Kay nasayod ang amahan nga ang tao magkasasala gayon. Nasayod ang amahan nga ang tao masipyat gayon. That's why wala masuko ang atong amahan. Wala masuko si Jesus kanatong tanan. Bisan usa pa ang sala nga atong nabuhat sa matag adlaw. Bisan usa pa kadako sa sala nga atong nabuhat. Igsoon, bisan gibuhat na nimo ang tanan sala. Pero ang paglata sa tuboy na Diyos, dili gayon mausap. Hindi ko magyapon kita, igsoon. Palangga gyapon kita ni Jesus. So ayaw una-una nga suko atong buhay na Diyos. Ayaw una-una nga nasuko ang Diyos kanimo kay tungkol sa sala nga imong nabuhat. Kay kung nasuko pa ang Diyos kanatong tanan tungkol sa sala nga atong nabuhat, ngano pa man gipadala niya si Jesus Christ sa kalibutan. Kung nasuko ang atong buhay na Diyos kay tungkol sa sala nga atong nabuhat sa matag adlaw, pero ngano gipadala pa man niya si Jesus Christ sa kalibutan aron pagpalaksa dito sa cross para kanatong tanan. Ingana kita gihiguban ni Jesus. O gipakita kayo na ni Jesus ang paghigugma samahan dito sa cross. Gibuhat ni Jesus ang tanan para kanimo, para kanako. Jesus died for you because He loves you so much. Namatay si Jesus. Kilato si Jesus. Gibunala si Jesus. Nag-ato si Jesus dito sa cross para kanimo, para kanako, para kanatong tanan. Kaya tungkol kita gipalangga sa tumbuhin na Diyos. Ang pangutana, kinsa di ang makasasala? Kinsa di ato tayo kasipyatan? Kinsa di ang nagabuhat og sala sa matag adlaw? Di ba ang tao? Kaya nagingon ang pulong sa Ginoo nga ang bayad sa pagpagkasala nga mao ang kamatayon. Ang pangutana, kinsa gani ang makasasala? Di ba kita? Kinsa gani ang adunay kasipyatan? Di ba ang tao? Pero ang pangutana, nganong si Jesus ba ang namatay sa cross? Pero nganong si Jesus ba ang gilangsang sa cross? Nga si Jesus wala may sala. Nga wala may sala nga nabuhat si Jesus bisan gamay. Pero nganong si Jesus mao'y namatay sa cross? Pero nganong si Jesus mao'y nag-anto sa cross o nag-suffer sa cross? Kaya tungkol palangga kita sa Diyos. That's why kalipay sa Diyos karon kahapon na. Mauni ang kalipay sa itong amanikson nga madungog sa iyang katawan nga adunay Diyos nga nagiguma sukat pa sa sinugdanan o ang pagiguma kayo sa itong buhay ng Diyos dili kayo mausap. Kaya dili tinguha sa Diyos nga kita malaglag. Amen. Dili tinguha sa Diyos nga kita maimpierno. Ang tinguha sa Diyos aron kita higugmaon. That's why sa wala pa kita niining kalibutan na, sa wala pa kita nga matao niining kalibutan na, gipili na kita sa tumbuhi na Diyos. Gitawag na kita ni Jesus, pinagi sa kamatayon ni Jesus Christ dito sa cross. Gipili ka sa Diyos aron higugmaon. Gitawag ka sa Diyos aron luwason. Gitawag ka sa Diyos aron pasayloon ka sa sala nga atong nabuhat sa matag adlaw. Kay dili tinguha sa Diyos o gusto sa Diyos nga kita magkinabuhi sa sala. Kay nasayad ang Diyos kung ang usa ka tao nga magkinabuhi sa sala, aduna gayoy kasipyatan, aduna gayoy kamatayon, aduna gayoy konsekwensyon.
Pero gibuhat ni Jesus ang tanan para lang kanimo, kanako, katong tanan. Aron pinaagi siya kamatay dito sa cross, kitang tanan may balik diya sa presensya sa tumbuhin ng Diyos. Kinailayo kita sa gingharian sa tong Amahan tungod sa sala. That's why gibuhat ni Jesus ang tanan dito sa cross para kanimo. That's why Jesus said at the cross, it is finished. Gihuman ni Jesus ang tanan aron kita mapasaylo sa sala nga atong nabuhat. That's why naging ko na pulong sa Ginoo even sa John chapter 20 verse 31. But these are written but that you might believe that Jesus is the Christ, the Son of God, and that believing you might have life through His name. Mauni ang nga naisulat sa kasulatan ni Ikson nga sa tanan nga moto sa bugtong anak, sa tanan nga moto sa bugtong anak nga gipadala sama sa kalibutan nga mao si Jesus Christ. Sa tanan nga moto kan Jesus Christ, sa tanan nga moto nga si Jesus Christ mao ang Son of God, nga mao ang Messiah, nga mao ang Christ, nga mao ang Savior ning kalibutan na nagingon ang pulong sa Ginoo makabaton gayon kita sa kinabuhi nga walay katapusan. Pinaagi kang Jesus lamang. Mabatunan na to ang kinabuhi nga walay katapusan Ikson. Kung kita nga moto sa gibuhat ni Jesus dito sa cross nga siya namatay 2,000 years ago para sa tong sala, o kita nga moto nga si Jesus Christ mao ang Son of God, nga mao ang pinalangga sa Dios, nga mao ang Christ, nga mao ang Savior, Messiah nga gipadala sama sa kalibutan. But now, pero karon Ikson, nagtinguha ang atong buhay ng Diyos, ang atong Amahan nga ato sa langit. Nagpaabot ang atong buhay ng Diyos kanatong tanan. Kay gusto ang Ginoong Diyos nga makiksulti sa iyang katawan. Kay gusto ang Ginoong Diyos nga iyang ipabati kung usa sa kamahigugmaon. God is waiting for you. Nagpaabot si Jesus kanatong tanan Ikson. Ibin ang atong Amahan, nagpaabot siya kanimo. Kung kanusa ka nga muduo siya, kung kanusa ka nga mutawag siyang ngalan. Kaya nagingon ang pulong sa Ginoo. Sa bisan kinsa nga musampit ug mutawag sa ngalan sa Ginoong Hesus Kristo, iya gayong pagkatabangan, iya gayong pagaluwason gikan sa kasalanan, ibig gikan sa mga problema. Ingana kita gihigugma sa tumbuhi ng Diyos. Sa tanan nga nakadugog sa akong tingog, sa tanan nga gusto ug willing nga iyang dawaton ang paghigugma sa buhay ng Diyos, sa tanan nga gusto nga mudawat kang Jesus, sa tanan nga gusto nga mudawat sa gugma sa Diyos, sa tanan nga gusto nga mudawat sa kamaayo sa tumbuhi ng Diyos. Ginahangyo ko kamo tanan nga pwede ba nato ikapo na itong kasing-kasing Ikson o magapo kita sa tumbuhi na Diyos, o pwede ba nga ato ibukatong bapaubing kita. Lord Jesus Christ, pasayloa ako sa sala nga akong nabuhat, sukat ba sa sinugdanan, sukat sa akong pagabata hangtod karon. Lord Jesus, naginahanglan ako sa imong kapasayloan, sa imong guma. Lord Jesus Christ, dawaton ko ikaw sa akong kinabuhi, isip na akong Ginoong Diyos nga manluluwas. Lord Jesus Christ, I invite you in my life as my Lord and Savior. So Father, we thank you for this afternoon. We worship you, O God. Hallelujah. Sa buhay ko, di nagbabago, Diyos ka sa amin, tanging sandigan, nariyan para sa amin, Panginoong Jesus, maghari ka, magliwanag
Jesus, purihin ka. Magliwanag ka sa buhay ko, aming Ama. Yes, Lord, we will continue to worship your name, Father.